Andam na siya. Pagsaka sa langit. Sumasaka na siya sa langit. Bosa, naghimo na siya sa iyang farewell speech. Ang mga apostoles, kabantay mo sa kanta sa elementary pa ta? Goodbye, my teacher, goodbye. Mauna ang mga apostoles. Mingaw kay sila, gloomy sila, kay mulakaw na ang Ginoo. Mauna nga si San Juan sa iyang ebanghelyo na ay gipasabot niya ang kasubo sa mga apostoles na during the night ang Ginoo sa Last Supper nisulti siya niini. Mauna nga nagool ang mga tinun-an kay gawas nga molarga siya, dili sila makauban kaniya. Nagbilin siya o last will and testament niya. Ayon sa love one another. O niya, specifically, unsa man ganing paghigugmaa nato usaban, as I have loved you. Maunay nakalisod. Ang una nga mga Kristiyanos sa panahon ni Tertullian, dili kayo familiar ni Tertullian, panahon sa Fathers of the Church. Kini si Tertullian, usa kini sa mga pagans na converted, nahimong usa ka maayo kaayo nga dumanapig sa atong tinhoan. Apan wa siya mahimo og usa sa mga fathers of the church. Unya, nakadaig siya sa una nga mga Kristiyanos sa ilang ipakita nga Christian love. Diha sa pag-alagad, pagserbisyo, ang ilahang modelo, ang gugma ug ang pag-alagad sa atoa nga Ginoo. O kung kita maghigugmaay, anaa kanato ang atong Ginoo, mag-uban siya kanato. Kay iyahaman kita nga gisugo. Gisugo kita niya sa paghigugmaay, siya uban usab kanato. O duha ka tawo niini nga pag-reveal sa Ginoo sa iyaha nga paglakaw. The Father will glorify Him. Unsaon man siya pag-glorify sa Father? Sa iyang pagpasakit, pagkamatay, pagkabanhaw. Diha siya mahimo nga dako, mahimo nga example tungod sa iyaha nga pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. O diha na usab kita sa atong pagka-Kristiyanos. Dili kita mag-expect nga ang atong kinabuhi hayahay kaayo. Kay sama sa Ginoo, anaa ka ng pagpasakit sa atong kaugalingon, pagkamatay, pagkabanhaw sab. O specifically sa akong giingon nga ang paghigugma nga giingon sa Ginoo sama sa iyaha nga paghigugma. Nasayon kita nga ang behavior sa tao can be commanded na mga rules, regulations. But what about ang inner feelings? Pananglitan, to forget. Can we be commanded to forget, to remember? O to feel, ilabi na, mamanduan ba kita
sa paghigugma. Mao kana sa akong giingon nga ang Ginoo nagmando kanato sa paghigugma sama sa iyang paghigugma kanato nga atong usisahon, tan-aw nato ang atua nga kaugalingon, our inner nature. Mao kada mo ingon ka unsaon man nato ana paghigugma sama sa gisulti sa Ginoo nga Christian love. Una sa tanan atong usisahon ang atong kaugalingon, ang atong inner nature, ang atong kinahiladman nga natura sama ayon sa usa ka author sama sa atua nga pag-feel nga kita gigutom mo kana nga kita mukaon sama sa atong pag-feel nga kita giuhaw unya kita mo inom. Ingon niya na ang love nga giingon sa Ginoo nga iyang gimando kanato paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Nahibalota nga ang Ginoo lisod sundon ang iyang gugma. First and foremost atong usisahon deep inside us ang atua nga natura kanang urgency nga niya kanato kay by nature God created us to love. Naa kana nato ang paghigugma. Tihali kita wala kayo maka-examine, wala kayo go deeper into ourselves. Mauna nga wata makahigugma pag-ayo kay ang atua ang external raman atua external behavior, but first and foremost naagi na sa ilawom. Ingon nato sa una, honesty is the best policy. What about if there's no policy? Will you still be honest? Mauna, nga ang honesty is a virtue in itself. We do things, we do virtuous deeds, not because of anything else, but because of virtue itself. Mauna, dili ta makaingon nga sayon ra kayo na. We have to make deeper examination in our nature. Urgency for us to love. To love is in itself. To love itself. Love is loving even without any reason. Because of him, because of her, but we love because our nature tells us, this inner urgency tells us to love. Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo.